Nasunog ang moabot sa 26 ka mga balay sa may sitio Abra sa barangay Alang-Alang sa Mandaue City pasado alas 4:58 sa kadlawon kagahapon. Naisa nga sa second alarm ang maong insidente. Yung nagsugod ang kayo sa kwarto sa tag-iya sa compound nga dali nga nakakatap. Ang dapit na apektuhan nangandam na unta alang sa ilang kapiestahan karong adlawng Sabado. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa maong sunog. Apan usa sa gisusi electrical misuse o anggulo sa posibleng paggamit og kandila lakip sa ilang gitan-aw. 495,000 pesos ang gibiling danyo. Basin electrical sa kuan o kay diri man sa ground floor nagsugod nga kuan. Pero ang uban pod naapoy kuan nga kandila kuno kay way kurente anang mga kadlawon ba karon wa pa jud mi ka kuan. Under investigation pa jud. Samtang ang mga nasunugan, kasamtangang gipapuyo sa gym sa Barangay Ibabaw Estancia. Sa datos sa CSWS Mandaue, moabot sa 159 ka mga individual tanan ang apektado sa sunog. Maghimo pa og validation ang CSWS ning maong numero.